Good morning! Nana si Astrid sa iyahang preschool. Di mag-study ko unya. But first, kabalo na mo, magbuhat ko collagen coffee. Tapos mag-aog kog egg. Okay? Layo-layo pang lunch. Wala pa ko kaon, guys. Okay, as usual, 2 tablespoons. Ayan. As usual, akong ginainom kay kaning cafe Aulay. So, I'm so tired lately, guys. Siguro sa weather, kay it's been gloomy. Hantod pa dyan ni Kuan. Next year, hantod pa ni mga February o March nga gloomy. So, murag akong basta, lain akong gibati. Haluan lang na kong kuan, guys. 1 teaspoon na condensed milk. Cheers! Yum! Tapos, sa itong kuan, egg with, sa ito gani? Caviar. Swedish or Nordic, kinamo po ni sa Norway. Nordic caviar. Dili siya same sa kuan, Russian caviar. Yum, guys. Hi, guys. Mag-inom na ako sa akong mga vitamins. Ano siya, omega-3. Ano siya, fish oil, actually. Wala siya naka-capsule. Diba kasagaran mga fish oil naka-capsule. Pero, diri sa Norway or sa Sweden, usahay yung nanay mong gusto, walay capsule. Tapos na ako'y kuandre. Iron, kay anemic ko. Tapos, vitamin C. Dapat mag-partner ng iron o vitamin C kung anemic ka. Tapos, kuan, magnesium, ko'y magnesium kay gina-migraine ko, guys. Tapos extra vitamin D kay winter na, din wala na kay may sunshine kaayo. So kailangan na mo kuan vitamin D. So, yeah. Tapos kaning fish oil, nani siya kuan murag butangan nila kuan ba kanang murag scent or aroma kani akong napili nga aroma kay kuan orange o mint. So dili kay siya sa tawag na langsa kini uban kanang wala labaw na sa Norway, guys. Pure nga fish oil lang ginainom, walay flavor, pure langsa kaayo. Kuan mo siya liver fish oil gikan sa liver atay sa kuan cod nga fish. Oil. O magpadayon ako sa akong study. To rewrite it on a different stack. Hi, guys! Sushi may pero magbayas ako sa parking area na. Kasi itong
här. Hon är den här. Är hon redan här? Det var min kompis, han lärde mig att man kan göra, man gör CV. Nanami balay guys. Lami king sushi akong gi kuan kay with naa siya kuan. Sa taga na. Naa siya Philadelphia cream cheese. Lami kayo. Pero wala na akong gi-film ang kuan pagkaon na mo kay I just wanna enjoy the moment. Anyway, mag-haul ko na grocery mig kadali ni partner. So naman ko kuan plano ko magbuhat og kuan Thai pork with basil. Basta kani siya basil, basilica sa among kuan Swedish. Tapos akong partner mahilig siya energy drinks. So na siya kaning Celsius Jungle Vibe. Tapos kaning kuan Mango Passion. Na siya. Tapos sa pa. Naman ko pa sa kong kagalingon. Pero lapas na 1 o'clock, so ugma na lang ni kay I feel so tired today. Siguro kanang hapit na siguro ko dugon, di ba? Kanang hapit na dugon kay murag nag-usab ang atong mga hormones, so mas kapoy ta, tapos may mga sakit-sakit sa kalawasan. Oh my god. To be a woman, you know. Daghan kay mahitabo sa tong lawas. Anyway, nagkuan ko ning orange rush from orange juice. Then Celsius kay mas kuan daw siya, mas clean daw ilang ingredients. I don't know. So, naman ko ahos cause I'm Pinoy. We love ahos. Tapos na malit kog kanulin. Pagdito kanyo. Basta Italian dessert tapos kon siya ingunan ni. Kani mo na yung pistachio. Then kani kuan chocolate with nuts. Tapos ang original nga cannellini with cream. So oh my god, katilaw na kay kuan ning cannellini, magtilaw tabi. Hello guys! Nana si Astrid sa balay. Gikan og ay agay. Gikan siya kuan. Preschool. Day naman. Ni atumid ni sa dollar store. Gipalitan na mo siya kuan. Kaning Peppa Pig nga. Sa tawag ni? Stickers. Oh wait. Magpa-open siya aning kuan. Peppa Pig nga. Peppa Pig nga stickers. Ay! Kalisod ba? Ano? There my... Uy, nagisi. So cute. Tapos, gipalitan na mo o siya gani oh. Kani siya. Ganon. There. As I said, guys, gikan mig kuan dollar store. So, mo to kung ipakita ganina na may katong murag octopus para mahimo siyang kuan, ma-inspire siya mag-create. Tapos namalit katong kuan Peppa Pig nga mga stickers. Karon gi-activate na ako ang kuan face tracking char. Tapos namalit ko aning kuan guys. Sita gani guys. Basta more siyang mason jar din na siya ginger man ba tawagan na. Basta Christmas Eve. Para kay Astrid na siya. Tapos, namay ko tongs. Magprito tag lumpia, guys. So, feel na ko ang tongs. Tapos, spatula. Kalimot ko, pakita ganina, guys. Namay po ko ano yung mga utensils gani. Ko siya made of bamboo. Ipanglabay na namo ang mga daan. Kay ganahan po, Mickey. Nasya ikuan ba? Sudlanan. Char, di ba? Char. Nasya tanan. So, ilabay na mo tong mga daan na mo. So, maura tupod. Nalintan na ko. Hi guys! Magluto ko soon, pero
apply sa kong kuan oil sa kong scalp o kuan hair mask kay maligo ko unya. Oh my god, iko katarog storya. Yes. So, unahon sa akong kuan para sa akong scalp kaning kuan. Sa tawag gani? Rosemary. Dili ni ma-focus. Miel. Kano siya rosemary oil. So, at least 1 hour siya sa akong hair. Actually, kuan 10 minutes, pwede na ka mag-kuan. I-wash ni mo imong hair. Pero ako, plano na ko 1 year. Kaya tanaw niyo akong hair, guys, is very, very dry. Siya. Ayun, kuan. Wet brush nga comb. Kuan ni siya. Wide. Para dili kuhaan na tong hair. Na siya. Dapat i-massage mo siya ang atong scalp. Ayan. Tapos, next kay, may tayo ako kay grabe yung abog. Nagpaila lang mo dyan ko nga panagsara kong gamitan eh. Guys, Fino, gikan sa Japan. Siya. Then, sa ends na lang ako ni-apply sa kong dili tibok ko hair. Tabi, butang. There. Siya. Then, magluto kog dinner. Tapos, maligo ko. Actually, di kay ko gutom kay nabusog ko sa sushi. As in, busog kaayo. Ano siya, guys? I'll leave it there for 1 hour. Siya, guys, pork, garlic. Guys, magbuhat ko kuan Thai basil. Pork akong gigamit today, so na ko'y basil diri. Then nakita na nyo ganina na ground pork o kuan garlic, tapos na dili ni siya authentic ha, pero mo na akong veggies for today. Na ko'y zucchini, I have here carrots, tapos kuan bell pepper, tapos for seasoning sugar o kaning kuan likam ki lami kini guys. So na mga veggies guys. So guys, stir dayon butang na nako kuan likam ki o oyster sauce. Then sa end na ako ibutang ang basil. Muna guys, with oyster sauce na siya. Then gonna add a little bit brown sugar, coconut sugar. So luto na niya siya guys. And then the basil. Then palungon na ako siya. We're done. Lamin siya guys with rice then egg. Siya guys, yum. Hi guys! As you can tell, bago lang ko naligo, then nag-skincare na lang po ko. So, I'm gonna eat. Kano siya? Muna na ako. Ipakita na ako. Muna siya guys. Kuan ay rice. Then katong gapaw. Kanang with kuan basil. Tapos fried egg. Muna siya guys. Kay, I'm not so hungry actually. Kuan ba? I'm not so hungry. Pero nagkaon na lang ko kaya para dili ko gutom nun kanang inigabiin na ba. Pero, I don't need to eat much. Din akong anak, nagkaon na. Din akong partner, magkipag-meet siya sa iyong friends. So, ako na isa magkaon for now. Try ninyo guys. Basil. Pwede siya beef, pwede chicken.
Then kuan mga crunching nga veggies imong isagol. Yummy. So, mo na siya, guys. So, mo na siya. Tapos, namalit ko kuan, protein powder. Unboxing ta, guys. Okay, guys. So, naman kong kuan, guys. Protein. Then, gipili na ko ang pea powder. Pea protein kay kuan. Nakoy sensitive stomach. Tapos, pag kuan dairy-based, guys, kay lain akong tiyan. So, nag-research ko and then I found out nga kani ang mas kuan gentle sa stomach ang pea protein. Tapos, isolate akong gipalit kay mas daghan siya protein kay sa regular nga protein powder. Ang regular protein powder na siya fats, carbohydrates, then kaning isolate kay kuan siya. More on siya sa kuan protein, gibawasan na ang mga kuan fats o carbohydrates. So, kuan siya 90% ni siya nga protein, then ang regular nga protein powder kay mga siguro 80% lang. So, that's why. Then, vanilla flavor ang akong gipili kay pwede naman yung kupalta, nag-crave kong chocolate, pwede naman ako i-add kuan cocoa powder sa kaning kuan vanilla protein. Then, kung feel na ko nga fruity flavor, pwede ko mag-add fruits. Then, i-kuan lang nako sa, murag i-shake lang nako. So, that's why. Then, para maka-free shipping ko, so namay kong kuan snack sa ilang website kaning kuan. Roasted cashew na siya kuan, covered in chocolate and na siya sea salt. Mara siya. So, mara tong whole, guys. So, magbuhat na kuan yung kuan, guys. Protein shake. Kuan naman nakasulat. Water. So, water lang akong gamiton kay na. Mamo nakasulat sa instruction. So, i-try na ko siya with water. Then, kung di ko ganahan sa gulan ako og milk. Next time, magbuhat ko. Siya, half deciliter lang nakasulat. Next time, milk akong sagulon. Iihip ka ng dili na water. Para mas creamy. Para mas creamy. Anyway, guys, I need to study na. So, mag-update ko later. Let's eat, guys, mga untang. So hungry din. Muna siyang sobra sa kung kuan. Protein shake.